Taliwala sa mga pagbahang na itabo karon pag-ulang sa Mandawi City, padayon ang pagpalaom sa kasapaan o dredging operation nga gihimo. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Sa mga halapad nga pagbaha nga nasinati karong bag-o sa Mandawi City, lakip sa labing naapektuhan ang Butuanon River, ang major waterway mitadlas sa ubay-ubay nga mga barangay gikan pa sa Kabukiran sa Cebu City paingon sa Mandawi. May mga higayon nga daling misuyla o mi-overflow ang tubig sa sapa nga nahimong rason sa pagbaha nga nasinati sa mga kabalayan palibot niini. Usa sa dinalian nga lakang nga gihimo aron maalibyuhan ang problema ang pagpalaom sa sapa. Kaganihan naabta namo kining ekipo sa DPWH Regional Office nagtrabaho sa parte sa sapa. Amphibious excavator ang gigamit kay makatadlas ra kini sa sapa samtang naglutaw. Ang nahipos nga silt, yuta ug basura temporaryo unang gitambak sa riverbank aron mapondo. Gihimo ang dredging operations aron mapaladman pa ang sapa. Daghang basura diri. Mga balay ni sa una. Nya mga dagko kayong bato nya. Tumutan diri. Matud sa kawani sa DPWH, nakasugod na sila sa dredging operations sa tapad sa karaan nga umapa dump site. Apan karon mibalhin sab sila sa dapit sa may taytayan aron ma-prioritize ang lugar. Paapektuhan po din yung trabaho sir kung magkuwan? Oo, oh, di mi ka trabaho kay basin magkuwan sa bukid. Oo. Baha. At ito na, parking namin ito kay para safety mi ba? Uba ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.